The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. John 8:31, then Jesus said to those Jews who believed on him, if ye continue in my word, you are my disciples indeed. In Matthew 6:19-21, do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. In 1 Corinthians 1:18, for the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 15:58, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. 1 Corinthians 16:13, be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. And verse 14, let all that you do be done in love. John 16:33, these things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulo sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tag sa kakalag. Pinagis paggamit nato sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of sins. It is faith alone in Christ alone. Gamita ka na karon ang imong free will, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, magandam ta karon sa atong tagsa kakalag. Let us pray. Amahan namo nga langit noon, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gi padangat kanamo, Dios, nga buhi pa kami nining among lawas. Kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya, ug sa imong grasya. Although we do not deserve to be alive, pan ikaw matinumanon man sa imong mga saad ug nga nagalihok pa man ang imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios, niining among
lain nga higayon usab nga imong gihatag kanamo kay gayunan nga makatuon kami sa imong balang pulong nga diin mao kini ang paagi nga makatubo ang among kalag pinagi sa pagtuon sa imong pulong o nga among tuuhan o among gamiton kini sa among adlaw-adlawng panginabuhi nga Kristohanon. Salamat niini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers. Kaninyong tanan, welcome na usab. Abi ka mong tanan, labi na kaninyong mga bag-o pa. Maupay pagsungay, paminaw, ini atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa karon mo palayon kita sa atong gihisgutan nga tun-anan nga giuluhan o pursuing the divine viewpoint of life. Okay? Pursuing the divine point of life. Ang atong pagpadayon ini sa atong gisgutan kagahapon. May nungdanon kadto kayo. Kay may kalabutan kadto sa kaluwasan sa tao. O atong ipadayon kinis pagpatinaw kanimo. Ako kang giingnan nga ang tanang mga katawhan, okay, tanan, why exempted? All members of the human race are considered condemned or judged. Gumikan sa formula nga atong ginasubay o sunod. Ang formula for man to be condemned is this: AOS plus OSN equals spiritual death. Unsa ang AOS? Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ako kanang gipatinaw kanimo nga naingon kining kahimtangas tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao gumikan kay kita mga kaliwat man sa atong unang mga ginikanan nga sila si Adan o si Iba. Nangalaglag sila, gumikan silang pagsupil sa mando, pasidaan sa Dios. Sa dili pagkaon ni adtong bungas kahoy sa pag-ila sa mayog dautan. O sila misupil man, they disobeyed God's mandate. So therefore, nalaglag sila. They fell, o kita kay mga kaliwat man nila atong napanunod. Mao na gitawag og sala nga panulundon. Adam's original sin. Okay? So mao na nga karon ang Dios sa pagtanaw niya sa when he looked at the corridor of time nga nakita niya ang dangatan ra gyud sa tao. Mao ra gyud ang linaw sa kalayo. O judgment gumikan niya tong kahimtang. Ug siya ang Dios gumikan sa iyang gugma sa tao. Mugna no sab siya og paagi nga ang tao mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios, mahibalik mapasig-uli ngadto kaniya. Pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo ngan hiniining labias kagamay nga kalibutan, a tiny earth. So from his majesty dito sa langit, nanaog ang atong Ginoong Jesucristo dinhi nagpakatao. And the Word was made flesh and dwelt among us. Ug naibaw na ka sa istorya ni ana gikan sa Biblia. So karon
Mao gato ang paagi sa Dios sa pag himo, pag tanyag sa tao sa paagi niya nga mahibalik, mapasiguli siya. I mean, ang tao mapasiguli ngadto sa Dios. Pinagi sa iyang pagtuo na, underline the word, pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang aron siya mapasiguli ngadto sa Dios. Okay, so si Ginoong Jesucristo was the only mediator between God and man. On diha kana sa 1 Timoteo 2:5. One God, one mediator between God and men, and the man is only the Lord Jesus Christ. So he reconciled man to God. Okay? So kaya ang tao gud magkasasala, thus condemned. So mao kato ang balikon katong kondisyon niya, AOS plus OSN equals spiritual death. Ang spiritual death nagkahulugan nga ang tao hingpit nga nahimulag gikan sa Dios. That is spiritual death. So aron kana sulbad, God sent His only begotten Son, okay, si Ginoong Jesucristo, to reconcile man to God. Kaya ang tao makasasala na ay nagbabag tali sa tao ug sa Dios na mao ang sala. Therefore, sa diha nga ang tao moingog mutuo ko kang Jesucristo nga kumanuluwas, then what will exist is irene, shalom, peace. So nanay kalinaw tali sa tao ug sa Dios. So yadtong higayon nga si Ginoong Jesucristo nagabitay dito sa cross aron sa paglukat sa atong mga sala. He was thinking of you. While He was hanging on the cross, the Lord Jesus Christ was thinking of you. Now kanang you, ikaw. Kitang tanan nga mga tao sakop sa kaliwatan sa tao, mao yung gihunahuna ni Ginoong Jesucristo. Namulong si Ginoong Jesucristo samtang dito siya sa cross. My God, why hast thou forsaken me? Salmo 22:1. Og unsa sa mga gipamulong niya. Unto thy hands I commend my spirit. Excuse me. Lucas 23:46. Og sa katapusan mingong siya, tapos na. Tetelestai. John 19 verse 30. Now, get this. In the conciliatory process, there are two parties that are hostile toward one another. Okay? Ako, kaman gipatinawa ni ini kagahapon. Panatulan yung balikot. So God is hostile toward man because of man's evil. Man is hostile toward God also because of man's evil. Therefore, man is the problem, dili ang Dios. Usto? And so, the way the reconciliatory process is completed is paminaw. It is by man changing his attitude. It is called repentance. Metanoeo. Meta, change, noeo, mind. So it's a change of mind. Pag-usab sa huna-huna. To flip the switch from a no desire for eternal life ngadto na sa desire for eternal life. Gikan sa hardness of heart ngadto na sa softness of heart. Gikan sa dishonesty ngadto na sa honesty. Busa sa diha nga ang tao magpositibo, meaning musanong siya o muingon siya mutuo ko. That positive volition now provides sa gahom na power supply
aron kini magapabuhi, magapalig-on, it will activate faith. O diha sa iyang kalag, mutuo siya kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. O paminaw, sa diha nga iyong buhaton kana, ang tao nagatangtang na sa iyang pagkahimulag, his hostility toward God. And the conciliatory process is completed. Na hingpit, na kumplito gyud. Ug busa, ang hostility sa Dios toward man is removed. Now, man removes his hostility toward God. Ug busa, there exists now, tali sa duha ka hostile parties, peace, shalom. Okay? Ug ato manggi tukbil usab ang Roma 5:1 kagahapon, therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So, badli sige na, mark that verse. Kaya minungdanon ka na kayo sa atong kaluwasan nga kita napasig-uli o say gitawag sa Binisaya, na matarong. Okay? Justified. Kita na matarong pinagi sa itong pagtuo. So, now, ang kaluwasan is available for all. Alang sa tanan. Okay? Alang kini sa tanan, this is available for all. Apan, paminaw. Tungod kay ang tao na may kagawasan sa pagpili. He has freedom of choice. Anaman siya volition, resident in his soul. O kini hinatag na sa Dios. Man being created in the image of God, sumala pa sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 31, ablihi ka ng imong Biblia, diha o basaha. Read it. Genesis chapter 1, verses 26 to 31. Okay? So, paminaw. Ang Diyos, mibuhat sa tao in His image. And that image is more than freedom. And freedom is a part of it. Bahin kininini. And because man has freedom, naman siya kagawasan, nga nadiya sa iyang kalag, kini hinatag sa Dios. O, paminaw, God always honors the freedom of man. Nagatahod gyud ang kanunay ang Dios sa kagawasan sa tao. Ang tao, kung ino nato ang dili magtotoo, the unbeliever, is free to believe in Jesus Christ. Just as he is free to reject the Lord Jesus Christ as Savior. Mahimo. Kaya naman lagi siya kagawasan. You see? Inumdumi, evolution has two poles. Doon na si duha kabahin, positive and negative. Ang negative, of course, kadtong moingon og dili ko, that manufactures evil, dautan. While ang positive volition results or produces grace, gracia. So therefore, this is a fight between grace and evil. Ito. Iba naman kita nga, ang policy sa Dios is grace. Sometimes si Satanas, napod siya iyang policy, which is evil. So natas taliwa, papiliun ta sa Dios. Ang evil ba o ang grasya ba? So mo na nga ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios ngan his tao. Ngan hikanato mga tao. Mo ka na gitawag nato in English og stimulus. Ako kini gihuban kini stimulus murag aron maklaro gyud nimo ino na lang nato og kanang provision o pag-agda, pagtanyag, dapit, okay, stimulus. So God provides it.
o ang imong tubag mao'y giagad sa Dios. So ang gi-control sa Dios mo ang stimulus. Apan ang tubag, response, God cannot control it. Dili siya makapugos sa tao sa kanang kining dili niya mabutan. Okay? Sabot ka? Dili niya mabutan, dili niya matandog. Unsay desisyon sa tao, iya ka ng tahuron. He respects. But like I said, in stimulus, God is the one controlling. Sa response, dili na ang Diyos pagkakontrol. Kasabot ka? Okay. Now, naay resulta. In any action, there is always a corresponding result. So, ang resulta, kung moingon ang tao nga, mutuo ko, then, mugamit siya sa iyang kabubuton o moingon siya, oo, yes. So, unsay resulta? Eternal life. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. Unsa pa? John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath of God is the lake of fire. John 3:18, he who believes in Him, the Lord Jesus Christ, is not condemned. But he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 6:40, and this is the will of the Father who sent me, that everyone who sees the Son and believes in Him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. So, ang result, kinsa man ang nagakontrol? Ang Diyos o kita? God controls it. Ang Diyos mo'y nagakontrol na karon sa resulta. So in other words, kung balikon, ang stimulus nga provision sa Diyos ngadto sa tao, ang Diyos mo ay nagakontrol. Okay? Karon ang tubag, makakontrol bang Diyos? Dili. Dili gyud makailabot ang Diyos. Dili siya makabuot unsay imong desisyon. Nagatahod gani ang Diyos. Apan ang resulta, gikontrol sa Diyos. So, I hope nasabtan mo na. Now, listen. Ang dili magtotoo, therefore, nga mosalikway kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas, he is resisting the declared will of God. Unsa man ang declared will of God? That who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Naman na sa 1 Timothy 2:4 o sa 2 Peter 3:9. Unsa may gisulti din 2 Pedro 3:9. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Okay? Ani ay prinsipyo nga kung ihatag nimo. Write it down if you can. Sa imo bang iPad ba diyan, sa imong notebook ba na? Niya ay mga prinsipyo nga kung ihatag nimo. Number 1, resistance of the will of God in salvation by the unbeliever who rejects Christ as Savior results in the unbeliever's name never being written in the Lamb's book of eternal life. Kung inayan sunod ka, kung balikod, this is number 1. Resistance of the will of God in salvation by the unbeliever who rejects Christ as Savior results in the unbeliever's name never being written in the Lamb's book of eternal life. Revelation 13:8
Revelation 17:8 o Revelation 20 verse 15. Okay? Naka-apas ka ba ito? Okay. Now, those who believe kadtong mituo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas have their names written in the Lamb's book of eternal life. Na diya mabasa nimo sa Revelation 21:27. Okay, naghisgot kini og diya sa verse 1 tuod. If you go back, it's about new heaven and new earth ang gisgutan diha. Now, niya pa ubang mga bersikulo that can support this principle. Philippians 4:3, Revelation 22:19. That's the book of life. Now, kining mga bersikulo nga akong gihatag nimo are related to the doctrine of preservation. So, mao ni nga I hope nakuha nimo itong mga puntuhan nga itong ihatag kanimo. Kay kining mga butanga, mahinungdanon, alang sa kasayuran niya itong wala pa'y kaluwasan. Wala pagyud nila madawat ang kaluwasan kumikan sa ilang pagka-negatibo. So, sa ako nang ginaingon, kanimo, ang Diyos is just tapping His foot, waiting for unbelievers to make up their mind. You see, God made a choice to provide salvation to the human race. Siya, Christ's spiritual death on the cross did not in and of itself provide salvation. Sabtag yun na. Wa na unsa kanang the cross nga diin didto mamatay si Ginoong Jesucristo, spiritual death niya. Wala kadto in and of itself provide salvation. Wala. Provision lang to nga ang tao mo gamit sa iyang kabubuton. It only provides appropriation to salvation. Ang buot pasabot niya na. So when one believes in Christ, automatically he becomes a child of God. He becomes eternally secure. Thus, kung siya mamatay na diya sa iyang lawas, he is qualified to live with God forever. Grasya ka na. Unsay pasabot sa grasya? Lihok buhat sa Dios alang sa tao. Bisan og dili angayan ng tao, he does not deserve. Unsa may gipamulong sa Dios sa iyang what God says in His Word that we can know, itong mahibawan, beyond any doubt, that we are on our way to heaven. 1 John 5:13. Unsay gisulti diha? These things have I written unto you, that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God. Now, what are the reasons why we are assured of heaven? Unsa man? Ang nag-una nini because the requirements for heaven have been met for us by Christ. Si Ginoong Jesucristo may nakatuman. Ikaduha, the way to heaven is not by works, but by faith. Yun sa may gisulti din si Efeso 2:8-9. Popular kayo yung versikulo ha. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, of course, na may mga references din Acts 16:31, John 6:47,
Kining John 6:47 nagaingon, Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me hath everlasting life. Kinsa may nagsulti na si Ginoong Jesucristo. So mo na, ayaw na gyud kini kanang kalimti kini mga puntuhang atong idani mo. Kaya ang pulong sa Dios na karon mo adto na tas pulong sa Dios nga mo na ni kanunon sa atong kalag. Okay? Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4 o Deuteronomy 8:3. So kitang mga magtotoo na karon. Okay, let's presume I'm addressing this now to my fellow believers. Kung ikaw nakadawat, nakatuo na kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas, welcome to the royal family of God. Nasuod ka na. And welcome to the protocol plan of God. Nasuod ka na niya na. Ug sa imo karong pagkahiusa na kang Ginoong Jesucristo hangtod sa wala na katapusan. Kay pinagi sa pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo, ikaw na dugtong ni usa. You are now eternally united with Christ. No karon nga ingon nga mga magtutuo na aniya nining panahon, we are now considered believers in time. And as believers, we need some absolutes, anchors of our soul, things that do not change in our lives. Noon sa maning mga butanga that never change. Of course, God's character. God's character will never ever change. Unsa may gisulti di Malakay. Malakay chapter 3 verse 6 says, I, the Lord, do not change. Unsa pang mga butang that never change. Ang pagkadili na mausab sa Dios. God's immutability is an island of stability. Unsa pa? It is a reality that guarantees that no matter what happens in our life, God's grace will always be available to provide for our needs. Unsa pa? God's unchanging love, unfailing love, is always available even during the worst changes in history. Jeremiah 31:3 nagaingon, I have loved you with an everlasting love. Na, unsa pa'y mga butang nga dili mo sab, di na mo sab, will never change. God's word will never ever change. In fact, God's character and God's word are the two immutables in the entire universe. Di na ginuusap. God's word will never ever change. Isaiah chapter 40 verse 8 says, The grass withereth and the flower fadeth, but the word of our God shall stand forever. Kaya ang Biblia, di na ang pulong sa Dios, is timeless. Huwag panahon. Enduring and eternal. That means the doctrines, the principles, the reproofs, corrections, instructions, and promises, this will serve as the island of stability. Right? Unyang ikatulo, God's purpose for our lives will never ever change. Dili na mo sab ang tuyo, katuyuan, kanang kabubuton, kanang iyang plano, di na mo sab. Nabitaw sa Salmo 33:11, unsa gisulti diha? His plans endure forever. His purposes last eternally. Now,
God knew we would be born in the previous century. O ang Diyos exactly knows the circumstances and the changes that will take place in our lifetime. Correct? Ang Diyos nagadisenyo og tuyo, purpose for our lives before we were born. So, mapatamataw. Ipanamkon pa kita tingali sa atong inahan. God designed already a purpose for our lives. And He will provide the teachers, the spiritual gifts, the passion, the abilities, the personality, the experiences, the logistics necessary to fulfill this purpose. Ang Diyos nagasangkap sa tanan na itong mga gikinahanglan. Naman as Philippians 4:19. My God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. At all times, kining mga butang na itong gisgutan will be the island of stability alang kanatong mga magtotoo. Now, pangutana, can we miss God's purpose for our lives? Can you afford to miss? Maka-afford ka ba? Maka-ako ka ba? Sa pagkasipyat? Absolutely not. Now, tell me, how can we miss it? Abe, unsaon man nato pagka ng sipyat nila? We can miss it by unbelief, neglect, disobedience, rebellion, laziness, arrogance. Moni. Atong huway pagtuo, atong paghuway pagpanumbaling, atong pagsupil, pagsupak, atong kanang pagkontra ni rebellion, atong pagkatapuan, atong pagka-arrogante, atong pagka-mapahitas-on, uban pa. And that's the great tragedy of millions of people around the world. Tragedy. Pangutana. Can we get back on track after making bad decisions and wasting years of our life? Absolutely. Absolutely. And that is the greatest challenge sa atong ministry. Isaiah 1:18, Jeremiah 15:19, Romans 8:28. So mo kana nga timani kining mga butanga na ang pulong sa Dios mo kini atong kaligunan, the anchor nato of our soul. Because these things nga atong isutan are things that do not change in our lives. Ug mao na nga atong itun-an kini kay mahinungdanon pag-ayo sa atong pagka-Kristohanon, pagka-anak sa Dios. Kini nga atong panahon karon, pangandam ni sa atong dayon nga pag-uban na nato sa Dios dito sa langit. Ngandam ta. This is preparation time. Ug ikaw na ibaw na nga kaninyo nga sunod na gyud ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nga wa na gyud ni undang ning atong pagsunod sa mando sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. This is the process. Mao niyang protocol sa Dios nga itong ginasunod. Na kung magtuman kang imong kaugalingong protocol, go ahead. Kaya na malagi ka kagawasan sa pagpili. Apa na ibaw naman na kita. Ato na gitunan kining the law of volitional responsibility. Ako ning human Visayan, balaod kini sa tulubagon sa atong kabubuton. Kay, for all you know, kita ramang yun ang may agom sa atong nabuhat ng mga desisyon. Husta? O may laing mo buhat og desisyon, kita man mismo. We are the one.
So, tingali mo ingon ka na-influensya mo ko diyan tungkol sa katao. Influensya rang iya. Pagkit sa may mahimog desisyon, siya ba o ikaw? Ikaw man. Namo na. Once nga mahimog kag desisyon, nakay tulubagon yan ang imong gibuhat nga desisyon. Mo nang mitigbabaw kining prinsipyo nga niduot na gyud sa akong mga sakop sa akong banay, ang mga apo, mga anak, nga ang tao produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Gusto? Dawat ka ba na? Produkto ra ang tao sa iyang desisyon. So mao na nga gitubag nitong pangutana sa akong amigo na utanag. Ano manggod nga naa may maimpyerno? Ngano manggod nga naa mangyud mga tawo maimpyerno? Be. Tingali murag wa pa nimo kanang klaro nimo na. Di ka katubag niya na. Naay mo adto sa impyerno tungod sa ilang pagbuot ka mo adto. Gusto? Ilang maghimog desisyon. Klaro naman kayo nang gitanyag sa Dios nga dili kinahanglang mo adto ka sa impyerno. Kagatanyag ang Dios sa iyang paagi nga ikaw mahilangit. Kaklaro kayo siyang pulong. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ano sa man imong pagsabot niya na? Matuis pa ba na nimo? Period ha? Pag-ingon sa pulo sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Period. Ayaw nagdugangi ug unya pagbinuutan, ayaw na pangawat o panikas ug dili na wala na. Kay gano? Musunod ra na kung ikaw tinuuray nga midawat mituo kang Ginoong Kristo nga imong manuluwas. Ayaw ang mga katawan gudron. Kaya wa man lagi sila ganas pagtuon sa pulong sa Dios. Ang ilang pagtuo nga magbinuutan lang sila, buhat lang sila mga mayong binuhatan, okay na. May langit na ko ani. Wa man ko manapaw, wa man ko manikas, wa man ko binuang ug unsa. Dili man lagi binuhatan ang dili mo ni basihan sa kaluwasan. Ayaw pagkadak-i ka ng imong binuhatan. Kay kana musunod na kung tinuuray lagi ka midawat gyud kaluwasan. Imong gituuhan si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas og Ginoo. Kung tinuuray nimo gidawat, musunod ra ang mayong buhat. Ayaw pagkadaging mayong buhat. Kaya nga naman, that's not the basis of salvation. Doing good works, that's not the basis of getting saved. Kaya nga naman, tubag, tungod kay mabuhat, mampurnas, mga di magtotoo. Gusto? Ana, mabuhat na. Makabuhat ng mga mayong buhat ng mga di magtotoo. Apan di man sila mahilangit. Kita ni mo? Dili man na lagi mo ibasihan sa pagkahilangit. Ang pagkahilangit mao nga imong dawaton ka ng pulong tugon sa Dios, mando sa Dios. Tumuo ka lang kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat kapitulo 16 versikulo 31. Underline that. And tun-ina. Wala. Dili buot ang Diyos nga maglibog ang tao. Wala na iliko-liko. Diritso yun. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Dili man mamakak ang Diyos. Unsa iyang isulti tinuod man. Tumanon man. Kaya hingpit man ang Diyos. God is perfect. His plan is perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. Gusto? Ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa
sunod nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios labi na sa mga punto sa doktrina bahin sa kaluwasan, mostly ang atong dupot niini. Of course, this is part of our lesson nga pursuing the divine the divine viewpoint in life. Ato kining padayon ugma magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Grasya kini higayuna nga imong gigahin among pagtuon sa imong mga pulong, hinaot nga pinagi sa tudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, kinamahimong tataw, tinaw gyud sa among pagpanabot, kog dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining gipahimusla namong grasya. Dada kami pagbalik, panalipdi kami sa among pagbugbuwag nining gayuna. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.